nga gamhanan ug labaw nga taas sa tanan. Nga matud pa sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kini hadis qudsi. Ya ibadi, o akong mga ulipon, inni haramtu zulma. Inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. Nabot pag ipasabot nini. Matod pa sa Allah subhanahu wa ta'ala, o akong mga ulipon. Sapagkat tinuod, diharam ko diharam ko sa akong kaugalingon ang pagpanglimbong, pagpanikas. Diharam sa Allah subhanahu wa ta'ala siyang kaugalingon ang pagpanikas nga iyang pagasilutan ang mga tao, ang mga ulipon, ang iyang mga binuhat nga wala pa kini gipaabot, gipadala nga pahimangno. Wa ja'altuhu bainakum muharraman. Og ako sab nga gibuhat taliwala diha kaninyo muharraman nga gidili o bawal diha kaninyo ang pagpanikas sa inyong isig katao. Mga kaigsunan, mismo ang dakilang Allah ang nagpahiwatig na hindi siya manglalamang sa kanyang sarili. At ito rin ay pinagbabawal niya bawat isa sa atin sa pagitan natin na huwag tayong manlinlang, huwag tayong manglapastangan sa kapwa natin na tao. Isa sa akong mga eksperyensya, kini dili panglimbong, pero kini usa lamang sa pagpamakak. Nahitabo kini sa kuha dito sa Saudi Arabia sa una. Sa diha nga aduna ako'y gitabangan nga Pilipino nga milayas. Gumikan ang usa ka Pilipino ana-ana sa iyang kaugalingon. Angkin ng isang Pilipino na matulungin. Matinabangon ang usa ka Pilipino. Ila pinagayod na ikaw usa ka Muslim. Sa diha nga gipasakay nako ang milayas nga Indonesia. Unya akong gipanaog dito sa Pikas Kali. Wala day ako kahibalo nga adunay nagasunod kanako na security nga Arab. Siya na di ay nauna nga nag-offer diadtong mga babae nga ning layas kay gumikan sa lahi ang iyang interes. Sa diha nga gitawag siya og pulis, dito ako nagbilanggo. O sa diha nga gipagbuhat ako sa akong amo, dito na nagsugod ang pagbuhat o dili maayos akong amo. So naapektuhan ang akong trabaho. Dili na ako makaginhawa, dili na ako makatulog, gumikan sa gibuhat sa akong amo. So naghimo akong istorya, aron lamang ako makaikyas, aron lamang ako makauli sa Pilipinas. So kasapwat nako sa akong pagbuhat-buhat og istorya ang akong anak nga dalaga. Ang akong anak nga dalaga mo'y kasapwat sa akong pagbuhat-buhat sa akong bakak nga istorya nga matud pa nako ako namatyan og anak. Tinuod namatyan og anak pero gamay pa kini. Wala pa
kini maabot og pila ka tuig. Apan sa diha nagipungutana ang akong anak, ang di akong gitudlo sa akong anak na dalaga 14 anyos. So may bakak gihapon para lang ako makauli. So unsa kini kapalit sa akong pagpamakak? Giatagan og sakit ang akong anak. O kini gibawian og kinabuhi sa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala lang dito sa isa ka tawo, nasundan pagayod kini isa ka tawo. Katuig lang kato sa pagpamakak. Unsa pagkaha kung ang singot mismo sa imong isig ka tawo, imo kining kagatikason sa imong isig ka tawo nga gihaguan unya ikaw igo lamang nga mukaon niini.